Gibantayan karon ang duha ka mga low pressure area nga anaa sa sulod ug sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Katapusang nasigpatan sa east-northeast sa Eastern Visayas ang unang LPA nga anaa sa gawas sa PAR. Samtang ang LPA usab nga anaa sulod sa PAR anaa sa gilayon sa may east-northeast sa extreme northern Luzon. Matod sa Pag-asa, ubos ang tsansa sa duha ka mga LPA nga mokusog ug mamahimong bagyo. Apan gipakusog sa LPA nga anaa gawas sa PAR ang habagat. Samtang ang hinungaw sa LPA nga anaa sulod sa PAR ang nakaapekto sa ubang bahin sa northern Luzon. Base sa datos sa Metro Weather, dakong bahin sa Samar ug Leyte provinces ang uwanon. Mausab ang pipila ka mga lugar sa Cebu ug Bohol. Posible usab nga uwanon ang ubang bahin sa nasod, apil na ang northern ug central Luzon ug ang dakong bahin sa Mindanao.